Maadong buntag Bohol. Good morning guys. Maadong oras ko sa aron sa laing nasod. Maadong buntag guys, mato ko na to sa bahay sa Lola. Sa mother side. Ay babaw, tang Lola dito nga na ito. Ang gaawon. Ay ba na ang tatay diya? Nagamang hupa sa buhay. Wa mo siguro na asipi. Ha? Hindi nga mo pa-cutex la? Atong cutikan? Araw mo yung mga cutex? Wa na? Yan, bagi mong kupunga mo ramang yapong kag nagtanong. Mabuk man na rin ila. Bigas. Labahan. Atag labahan siya. Labahan eh? Labahan. Ito na, panigamay yung muto. Kerja terus pagkaratog lah. Kerja tak makatog. Pagkaon na lo. Isda na naman dahil mo sa daan la. Kamu kaag manok la? Di?
Karon guys, ada ko dari gawas dari bay sang lola dia. Kaniya pag-abot na ho, may diyang pagpamahaw. Sagbot laging natad na, magsabot misang mahod laki nga wanay buhaton mag among gunahan. Kaniya pag magpaniud to, nang ipapaniutos lola. Na pag ganina lagi pud basta mo abot ko, usod na siya magpa-BP na ho. Matong hapong gibipihan, kaniya buntag pag-abot sa pong gibipihan sa tatay. Lipay na sag na ako, di na sa musugot og mauli ko dadyon. Nagwa ko yung mga lakaw, di ari sa lamang ko dari. Kaya magpa-BP man na siya na dyan, magpahilot na pa na siya og padung matog, naghapon. Dadapon sila dari, tatay, gang manghod, gang udyaan. Kay lugi sila dari sa natad nila sa lulo nga. Kay na namang lugi unon, naglugi sila. Kasi manungroy mo ay nagsaka. Sa una guys, sa baskog pa na sa lola, grabing hinluan ni diyang natad. Kay di dyan na sa mundang o sige guna. Sige guna, dag napod may mong tabanga guna. Da karon, na stroke na siya. Wana, ingani na wana atiman. Da, siyempre mga anak na mga pamilya, basic pas kinabuhi. Nagsapod makaari, pero sila ante makaari na manguano na sila mangguna. Da karon pasighan na pang gunahon, kaya parang sarap pong kuna ang gunahan na sa una daghan ka dun sa mga buwa karon man lang man nabilin ani hinlo ka dun sa una guys may mga sagbot puro na bermuda dag mga buwak mga tambak karon ano man lagi pinakaati man da tiguang na ba sa puslulo me guys pan sila maglugi hindi nga na bundas tubig sa buwer gawas-awas gusto lagi ako mobalhin kung danhin mo kunik dali karang ladyo aman mo gasto pa pud big hose tabang nga ko danig ko andon taghakot sila tabang ko danig lugit na ba kay sobrang lugit mo na ni guys sa katubit ang hingan ninyo nga hangang kulay sang tatay nga namatay das mga niaging buwan balhin na sila dari ko dyan nagtukod na pag hanging gagaw dari harap hanging gagaw na naman po panday kay panday man to haniti man mo panday si Ruli kaya to man na sila kasi babaw dagto dyan kay gamiton naman ko ng juta sa tag-idya nagipuyan mo nang balhin na sila aris juta nila sa Lola na madudod pagkabuhat dang atop kuhan dang atop buwag-buwag dyan ay daghang gabi na ganahan na ba dyan ko nga ni magutan ng gabi tangang suka o sunod mao ni guys batakon na aglubi ani bang buang man dito lamay aglampaso inta diyan nagamanda nig batak mao na nilugiton na tabang kog lugit mao man ang gidak-an sa una guys kag may pa may tare basta magpalugi na silang lula manabang mi sa una Minum ng tubig ka din ano? Kinabuhi sa probinsya guys paglugi magkopras ba Kupra lagi dahil makupra. kayo lubi lagi pong makopras talong muna agay lungon sini na mamansak ini po diha Betul sa mo di man.
Uli. Na. Hindi naman ito sa buntik. Aw. Mura din pag style. Bagong style rin po. Style kita, pero hindi mo sure ulit. Mura po. Puso. Mura po. Mura po. Halugla. Apir niya na tubo ha. Alubla, kuna mapagkadiyang naitubo. Dari tipid. Pilim rin po siya. Kamao mo Muhawid, nga ni guys, Lugit. Kapit na gud mi dari guys, nahuman gamay na laman. Kay balhin na pud mi atos laing tinapok. Ne. Bawon na tayo. Tiyangga nga na naman karang isa ka gabi ra ni no. Asam dapit. Kana, lang kuler ni. Tay. O tay. Hindi na magbod-bod, arsa-arsa pa. Na nagkahoy. Danggangon naman yan, dali ra.
Magsag ka dugto ginon lagi dana ang agda to sato wis agas. Wala ko tinong sumpay dito. Bawo ko. Wala na ginagawa doon na po, wala ginagawa. Ha? Wa. Basket. Terus gas Lola kaya gali ko kada ko. Kamot guys dali ara gibutan. Ha? Awid sa lugit. Kani laging duwe na takadyo pud wa ka lugit-lugit. Butan na. Ha?